Sulod sa kapin 12 million nga senior citizen sa nasod Pilipinas, anaa pa lang matud pa sa kapin 5 million kanila ang nakaparehistro sa Senior Citizen Database, sigon ni Commissioner Edwin Espejo sa National Commission of Senior Citizen. Gimugna matud pa nila kini alang sa mas maayo nga serbisyo sa idaran. Daling mabalaan kung pila kanila ang octogenarian ug nonagenarian ilawom sa Expanded Centenarian Act nga ang nag-edad 80, 85, 90 ug 95 makadawat og 10,000 pesos. So this is the senior citizens data form that we are distributing so that all senior citizens will be able to register and be captured by our database. Question pa ni Kagawad Maria Lourdes Casabuena, isip chairman sa Committee on Senior Citizen, nga ang update sa Expanded Centenarian Act kinahanglan mapaklaro sa tanang idaran tungod daghan kanila ang dunay mulo kalabot niini. If you go to the different barangay, Kasiro Casabuena, anong ginanang gobyerno, wa pa manahimo, wa pa 80 na ako. You see, we are still in the registration. Remember that, as you mentioned. But the misconception among senior citizens, naa naman na ang kwan, unsa man gistorya ana, no, it's very hard to explain. Tubag pa ni Commissioner Espejo nga ang gikaingong budget ilawom sa Expanded Centenarian Act nga dili pa available ang pondo tungod gina-propose pa sa 2025 budget. But we are encouraging all senior citizens to already file their application so that by the time the budget is there, we can already release their funds. Gani sa Polomolok, South Cotabato, dunay mga nakaparehistro na ug wala pa sa Senior Citizen Database. Malaking tulong yan para kuan. Kung halimbawa mag-claim, madali lang siguro. Wala pa. Maglisod man. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.